Kining pag-anhi ni Jesus sa kalibutan, iya dining giisip ang iyang kaugalingon nga usa siya ka doktor. Niya ang iyang gianhi mao ang mga masakiton. Niya ang masakiton nga iyang gipasabot mao ang mga makasasala. Lingiyay mong tupad ing na masakiton ka, na pilay imong sakit karon. Pila kabuk imong sakit. Kay naay uban nato si gitag patambal doktor dinhis kalibutan, inom ana mga tambal medikal, mga supplement, mga vitamins, exercise og maayo aron kuno way sakit. Pero sa mata des Ginoo masakiton di ay ngano man daghag sala. No na kanang sala sakiton gid na. Aw ang makasasala masakiton gid na. Unsaon man pag-ayo sa masakiton, matud pa ni Kristo iya gyung kuyugan. Mao nang si Mateo nga gi-considered nga masakiton kay tax collector, ang iya sang mga amigo mga masakiton sad kay mga makasasala, gisalikway na gani sa mga leader sa simbahan atong panahona, gikuyugan ni Jesus, mikaon siyang kuyog kanila. Nga nireklamo ang mga kuan, reklamo ang kaning mga tao. Iya dayong giingnan, kamong mga maiglawas, wa mo magkinahanglag doktor, ang mga masakiton ra. Niya sa may pasabot ana nga kita di ay gustong mosunod sa Ginoo, kinahanglan mo kuyog kita sa mga masakiton aron matambalan sila. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan kay mukuyog sa mga tulisan ta sa kamot. Patay mo diya. Sige, ato lang ipaubos-ubos og jutay. Kinsay gusto ninyong magpapuyo og kawatan ta sa kamot. Wa gyapon. Ato lang paubos-ubusan ang gigmayo. Kinsa ninyo ganahan magsigig kuyog-kuyog anang mga bakakon ta sa kamot. Nga bang ilad-ilaron ra ka? Wa gyud. Unsa man day mo? Masakiton. Pulos masakiton di asa ko nimba karon. Sige na lang, kinsa ninyo ganahan makig amigo, amiga lang gyapon anang di gyud mo bayad og utang ta sa kamot. Kanang bakakon kay ba maghimuhimo day mga pasangil. Wa gyud. Grabihan ninyo, no? Unsam day inyong gianhi dinhi? Na si Abraham gihulagway nga tigulang na kaayo, gani si Sarah namatay na 137. Pilang to edad ato niya, 127 years old namatay niya. Si Abraham maguwang man niya og 7 ka tuig, so mga 134 na sadto siya. Nya iyang gipakuha ang iyang sulugoon og asawhonon sa iyang anak, bugtong anak nga si Isaac didto sa mga kaliwat niya. Kadtong iyang gigikanan dili didto sa Kanaan, kay mga foreigners man tong naas Kanaan sa iyang kinabuhi. Aw siya ay foreigner didto. Nya di siya gusto nga ang kaliwat adtong mga tawhana nga dili niya kadugo maoy maasawa sa iyang anak. Ang pasabot ani nga kinahanglan ang iyang anak si Isaac kinsa mahimong amahan sa mga umaabot na katawhan sa Dios, kinahanglan nagsubay sa kinaiyang Diosnon, kay destined for kuan man so sila channels of salvation. Kinahanglan Diosnon ang mga tao nga gustong muluwas sa iyang isig katao. Dili mahimo nga ang muluwas sa usa ka makasasala
usa ka tawo nga dili kailag Ginoo. Kana bang mga tao nga mga ambisyon nga ninduto nila ang kalibutan, pinaagig kwarta, pinaagig siyensya, pinaagi og gahom, pinaagi og influence or kaning gitawag natog mga kasikat diha sa katilingban, di na makaluwas. Mabita na kamo mga ginikanan ang inyong mga anak aron maluwas inyo yung paeskwelahon, di ba? Mao man ginano. Karon daghan kay mga graduation. Nya kay ni graduate na nag grade 10, ni graduate na nag grade 12, ni graduate na na og college, luwas na din na. Ha? Oh, di gyapon siguro. Tungod kay nakatrabaho na manager na og usa ka dako kay kompanya, 14 dagko ag sweldo, kapalit dayog house and lot, sakyanan pa imo nindot kaayo. Luwas na. Ha? Ano di mamumtuo? Ing luwas na. Unsa may timaan sa tao nga luwas na? Unsa may? Di na mabalaka. Luwas na gud. Kadaghan di ang mga dagko kay balay pero mabalakon kayo. Ambot ka ni Sister Ilay, di na ba kani mabalakon? Dako-dako sa na ilang balay. Kana bang relax na kay gawa, wala na kay hahanapin pa. Anya, kinsa ninyo dinhi ang wa na joy kabalakas kinabuhi ta sa kamot. Ang uban na ni isa ga uwaw pa. Ngano man makakman, wa ka mabalaka para sa imong anak, wa ka mabalaka para sa imong bana, tingali sa imong kinabuhi, imong personal, okay na nimog mamatay, pero atong hisgutan, imong anak ron, mabangga ang gisakyan, di ka mabalaka, o imong anak na babae, agian, nag-drug addict, ripo na, tuliso na, patyon pa gina, wa ka mabalaka. Oh, manamting, si Maria, kay ang kasing-kasing niya, wa may sala, wa siya'y kabalaka, nga ang iyang anak, gilutos, gidaog-daog, si Jesus pod, kay ang iyang kasing-kasing, wa may sala, wa sad siya mabalaka, nga gibahara na siyang patyon, sige ng pangitag paagi ang mga leaders, unsaon gid siya pagpatay, wa siya nabalaka. Ang mga apostoles po nga nisunod ni Jesus, wa sad mabalaka nga sila isunod sa patay. Giling ay mong tupad na okay na kagpatyon. Sige. Awa. Haron mawa inyong kabalaka unsa may buhaton. Unsa may unang buhaton aron mawa ang kabalaka. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Count your blessings. Ayaw pagsigig pangandoy anang wa padiha nimo kay maghatag na nimo kabalaka. Count your blessings. Nya pasalamati ang Ginoo. Salamat Lord, buhi pa ning akong bana. Salamat Lord, nakauli pa ning akong anak, gikan ni suyop. Salamat Lord, buhi pa ning akong anak, bisag nahagbong sa iyang pag-eskwela. Salamat. Di ba? Nya i-prioritize ang mga butang nga imong angayng pasalamatan. Sugdag yung pasalamat sa gasas kinabuhi. Sige, lingi ay mong tupad, practice na salamat, buhi pa ka. Pasalamati, hindi ka mabalaka na nga ang ang sunod, unsa may sunod buhaton, ipaambit ang imong gipasalamatan. Desire to share everything good you receive. Ayaw pagdinaw, kay kanang pagdinaw mo ginay maghatag og kabalaka. Pero naa kay desire to share, mawagid ng imong kabalaka, nang litan imong bana,
daangat to sa silingan, adto na dito mag-standby, adto na matuog. Ningon sa ka, I share. Di ba? I share. Nya mabalaka day ka. Imong asawa gidani pare mga 3 ka buwan unsa may isultis bana, I share. Di ba? Imong anak gidas mga barkada, unsa may isulti, I share. Niya kay ang imong mga butang gikawat mas inyong silingan nga manuyupay kayo, gilungkab man inyong balay, hurot man imong tanang kwartag alahas, igabot nimo wa naman dihay mga butang, unsa may mo isulti, I share gyapon. So isipon nimo ang tanan nga ni share ka kay mga maayo man to mga butanga. Ug maunay gibuhat ni Maria ang iyang anak, iyang gi-share din hinato aron patyon alang sa kaluwasan. Mawagi ng kabalaka dato anak. Ug mauna ang hinungdan nga daghan sang ni share nato dinhi sa ilang mga ginagmayng paagis pag-share ba. Dili pa tingali kaayo ni lawom, pero nindot na ni nga sharing kaning pagpamalit og slots. Sige lingi ay mong tupad. Pila na share nimo. As of yesterday, ang atong halin sa atong SBF DAG, salamat sa mga liwats Ginoo, ning abot na og 31,484 ka slots. Pakpak. Tayo. Yeah, 44,516 na lang ang nahibilin nga slots. Share gyapon mo maayo ani aron mawa ng inyong kabalakan. Nya sa ato sang 19 slot challenge, sige pa man daig panod. So niabot na og 223 ka 19 slot challenge ang atong nadawat. Pakpak. Believe ba ginako ninyo? 1660 raman tatoy akong giunahon niabot naman og 223. Kaning nipalit ani siguro gyud kung ni minus og napa may kabalaka mag-anam gyud ka minus. Nang daghan mo share na to diri kanang sige palit og slots, ni relax gyud kuno ang ilang kinabuhi. Ambot lang kamo diha og na experience ba na ninyo? Wa man sad mo ipalit-palit uban ninyo diha. Og gusto mo ma-relax gyud, sige palit. Hangtod gud ang kamatayon dili na makaparatol. Naka-share naman ko nyo dinhi kapila nga naay ni palit nato na cancer free, humaniag palit na balik ang cancer na stage 4, palit lang yapon siya slot kay wa na gyud siya mahadlok mamatay. Hangtod gyud namatay. Kanindot nasay uban nga masakiton pagpalit nila slot nawa ang sakit karon sige palit kay wa na sila sakit. So lain-lain lang paagis Ginoo, pero ang una gyung kwaos Ginoo kana gyung kabalaka. Mauna ang kasagarang mga sakit karos mga tao, worries, fears, hadlok. May uban hadlok gani nga matiguang, ambot nang nag-birthday karon wa ba na mahadlok matiguang, no? Nabang musing lolo kaguwang na nako, lolo kaguwang na nako. May untag wa mahadlok. Abang relax ka ba? Nya malipayon kang mudawat nga increase na kong edad. Uban gani di mo tugan og unsang tuiga na tao, ang itugan ra pizza ra. Saan na tao? Saan ka na tao? November 24. Unsang yira? Secret. Nabuangon kayo mahadlok hasta sa pagtugaan sa edad. Sobra na kay nang sakita kanang imong sakit sobra na kayo. Ayohon gani nato paggamit ang mga butang nga gihatag sa Ginoo. Magsigitag pasalamat, nya magsigitag paambit. The more nga mo paambit the more sad tang tagaas Ginoo, the more sad nga magsigitag pasalamat. Ug tungod anang pagpasalamat, mahimo dayon tang mga liwat sa Ginoo, mga doctors nga bakaayo sa mga masakiton. Kanang mga tao karon nga murag hapit wa nay paglaom, mabuhi pagbalik ang ilang paglaom.
Nabitang na magpa-counseling nako tungod kay lisod na kuno kayo ilang kahimtang nya. Ako sang paambitan sa akong naagian nga ginagmayng kalisod. Usahay makaingon sa sila labaw pa man din ang imo sa ako pader. Relax raman ka. Ay mga seminarista gani nga moingon pader mo undang sa ako sa seminaryo. Nasa mga pare sabatikal sa ako padre kay akong ginikanan, masakiton, akong alagaran, nako pagsud na kong seminaryo, akong papa half body paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner. Ana, inigsulti lang nako no. Ala, unya pa der, nahimo to nimo nako. Oh, pagsud nako, patay dahil papa. O di okay na. Kuhaan da yun. Ana yun. Nya, nga naman dahil kay namatay sa papa na impierno sa inyong paminaw ambot lang basta para nako na langit yun kay nagpakita man siya nako sa damgo og dito naman siya sa langit nako nakitaan gadanag namang iyang naon damgo ra noon to pero mura man sag tinuod gahuwat na lang kung kanus ako mamatay og tuwa pagyus papa dito. Kaya bisag maimpirno pa ko, kakita mangyapon kong to abas papa. Nyas mama sad, namatay sa mama. 7 years after ko na-ordain pagkapari. O nipakita sa mama na ko sa damgo, nga tuwa sad siya sa langit. Botan sa tinuod ba? Pero nawa mga akong mga kaning kaguol o guban pa, murag gihupay ba? Inikamatay na ko, hibawaan ginan akong tuwa abas langit. Ngayon, saan ako pagsiguro sad nga malangit sa ko? Simple kayo. Huwag tangon ang kabalaka, magpasalamat sa Ginoo, kunya magsigig share. Kani din ang atong parokya, basig makapalangit ni nako. Sabi niyang tanaw, ganahan mo kuyog sa langit? Share, no? Share. Palit mo slat. Niya, sigig yung share. Hangtod ta mga matay. Ikamatay na to, kita tas langit. Ang Ginoo na say magsigig share nga hinato sa tanang mga bahandi o kalipay dito sa langit. Ug mao kana unta ang maglihok sa atong mga kasing-kasing kana nga maong pangandoy nga makasud gyud kog langit. Kanang pangandoy nga makapaambit gid unta ko sa akong isig katao. Kung mao na nay maguna, wag tang tanang problema maayo ta sa atong mga sakit, labi na ang sakit nga espirituhanon. Manindog ta mga masakiton kaniadto.